Ana sa 300 ka mga bagong recruit nga pulis sa Northern Mindanao, kinsa aduna nay ranggo nga patrolman ang dungan nga nanumpa. Nagpahimangno usab ang kadagkuan sa Police Regional Office 10 ngadto sa mga bagong pulis nga mahimong matinud-anon sa ilang pagpanerbisyo sa katawhan. Ani ang report. Human nga makapasar sa makuti nga PNP recruitment process, dungan nga nanumpa at tubangan sa kadagkuan sa Police Regional Office 10 ang 300 ka mga bagong recruit nga police officers. Silang tanan aduna nay ranggo nga patrolman nga moy entry level sa pagkapulis. 270 kanila mga lalaki og 30 sab ka mga babae ang nalakip sa mga na-recruit karong tuiga. Tataw ang emosyon, ingon man ang kalipay og garbo nga gibate sa mga newly recruits, ingon man sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Sigon sa Police Regional Office 10, nga dakong tabang ngadto sa ilang puwersa ang maong mga bagong pulis. We have complete background investigation. Kung wala ba sila lama sa kapilingban, wala ba sila mga involved ba sila sa droga, or sa pang mga illegal activities. No? Kailangan kayo na sa usa ka pulis. Human nakapanumpa, gilayon sab silang ipailawom sa nagkadayang trainings aron mahimo pang mas hanas og andam sa paghimo sa ilang tahas. Human ang trainings, i-deploy ngadto sa lain-laing unit sa PNP nga adunay kakulangon sa personahe. Sanglit formal na silang miyembro sa PNP. Adunay pahimangno ang kadagkuan sa Police Regional Office 10. Dapat precise jud ta kung pulis na tanong paingog form paingon og kaninga oras kana mo ano ka ana nga oras, no. So kailangan kay nato ang efficiency, ang ato ang dedication sa atong trabaho. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.